Atong awiton ang pasiunang awit. Manika ni Siyas, kami kanimong handog. Ikaw man ang paglaong kanamo magwag. Manunod umalika ang kanitnitan sa yuta, hayagi sa imong grasya. Umalika Mesiyas, kami kanimo naghandom. Ikaw man ang paglaom kanamo magluwas. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Mga hinigugma, nagatigom kita karon aron magampo sa Dios nga panalanginan niya ang atong pamilya. Ilabi na niining atong pagpangandam sa Adbyento, ang pagsugat sa pagpakatao ni Kristo. Pinaagi niining korona sa Adbyento nga atong bendisyonan o padagkutan matag Domingo. Pangayoon ta sa Dios nga hatagan kita sa grasya sa paglaom, kalinaw, kalipay ug gugma. Ang pagbasa tinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Ang panahon sa kamitingot ug walay paglaom dili nga mulungtad sa kahangturan. Ang yuta sa Zabulon ug Neftali nagpaubsan ug adunay nagsingabot nga mga takna diin ang mga hinte sa Galilea nagdagan padulong sa taliwala sa dalan sa Jordan ug sa kadagatan nga puno sa himaya. Ang katawhan nga naglakaw diha sa mangiog nga kangitngit makakaplag unta ug kahayag. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Pagampo sa bendisyon ug pagpagdampot sa kandila, ang unang Domingo. Magampo kita. Amahan, diha sa among pagsugod sa panahon sa Adbyento, among bendisyonan ug dagkutan kining kandila sa paglaom. Hatagi kami sa kaisog nga mulaom sa imong panabang sa panahon sa kalisdanan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pangamuyo sa pamilya. Karon atong ipadayag ang atong tagsa-tagsa ka mga pangamuyo o pag-ampo ngadto sa Dios alang sa atong pamilya, sa Santo Papa, atong obispo ug kura paroko, ug sa tibuok simbahan, sa matag pag-ampo ang atong tubag. Ginoo, umanhi ka ug tabangi kami. Ginoo, umanhi ka ug tabangi kami. Ginoo, iapil namo sa pag-ampo ang among pamilya kansang naay mga tagsa-tagsa ka mga tawag sa kinabuhi. Hinaot nga imo silang bendisyonan, giyahan sa ilahang matag desisyon, ilabi na sa mga ginikanan, ng mga igsuon, ng pag-umangkon. Magampo kita. Ginoo, umanhi ka ug tabangi kami. Hatagi kami og kaisog aron sa pagdawat sa hagit sa kinabuhi, maayong panglawas sa among mga
ug sa tibuok namong pamilya. Hinaot nga mo dilaab pa ang paglaom, gugma, kalinaw ug kalipay sama sa among pagpaabot nganha sa imong anak nga si Jesucristo. Magampo kita. Ginoo umanhi ka ug tabangi ka. Yapil usab namo ang sa pag-ampo ang amoang mga miyembro Ginoo nga kansang wala nay oras sa pag-ampo kanimo o makahatag maghigayon. Hinaot nga mas makita kanila sa ilahang matag higayon nga muambit sa ilang kinabuhi. Yapil usab nako Ginoo sa pag-ampo ang kasaulugan sa moang ginikanan sa iyahang birthday tomorrow. Hinaot nga imuha siyang giyahan sa iyahang matag desisyon ug mas malipayon pa siyang sa ulog niini ug mas makita pa niya ang kabilihon sa grasya sa iyahang pagkainahan sa amoa. Magampo kita. Ginoo umanhi ka ug tabangi ka. Mamahimo unta kaming ehemplo ngadto sa imuhang simbahan ug sa among komunidad nga anyaa dinhaa ang among paglaom, kalipay, kalinaw, aron kini mutubo nganha kanimo. Magampo kita. Ginoo umanhi ka ug tabangi ka. Isip usa ka pamilya sa Dios, magampo kita sa pag-ampo nga gitudlo ni Jesus. Ang tanan, amahan namo nga manaa ka sa mga langit. Pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulan. Hinunua luwasa kami sa dautan. Amen. Katapusang pag-ampo. Langit nung Amahan, amo nang nadagkutan ang kandila sa korona sa Adbyento, isip timaan sa among pag-andam sa pag-abot ni Kristo, imong anak, among Ginoo. Padilaaba usab dinhi sa among pamilya ang siga sa paglaom, kalinaw, kalipay ug gugma. Uban ni Maria, among inahan, kini among gipangayo sa ngalan ni Jesus. Amen. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.